Hello guys, so karon na tay i-troubleshoot. So mao ni ang unit day. Hyundai Tucson. So ang problema ni ani guys, dili siya mo andar. Ikaduha na day mi ani nga nag-check guys. Sa previous nga mechanic na presyohan si Sir og 200,000 plus. Kay pailisan daw ang iyang throttle body assembly, ang iyang harness, wiring harness, ug ang iyang ECU. So total naabot gyud siya og 200,000 plus. Oh no! So kay namahalan ra man si Sir guys. So ni contact siya nato no. Aron iyang ipa step by step pag checking ang iyang sakyanan ug unsa gyud ang iyang problema. Karon guys, so step by step no. So among gi-check ang sakyanan, among gi-scan, among gi-check ang iyang mga fuse, ang iyang mga relay, no, kung naabay mga supply. So among gi-check kung naabay spark. So apan check up guys, so naara siya spark. Pero wala siya fuel guys. Wala fuel nga mogawa sa iyang injector. So karon mao na nga among gipokusan guys. Ug nganong unsay rason nga walay fuel supply nga moaga sa iyang injector. Karon guys atong giukab-ukab ang iyang fuel pump no. So atong lilion diri guys. Kung naa ba diri ang problema. So ato ning testiran guys ang iyang sakit kung naabay lapos nga voltahe. So okay raman guys, naara may lapos. Yato sa ni siyang gi-active test no. Naagi sa atong scanner kung mo-function ba ang iyang fuel pump. So apan active test dili siya mo-function pero naara siya supply guys nga voltage. Karon guys among giibot ang iyang fuel pump nganong dili ni mo-function. So ato ning testingan guys. Kung buhi ba ni siya. Karon guys magkuha tag wire kaya ato ning i-direct sa battery kung function ba ang iyang fuel pump. So atong testingan. Supplyan rin nato positive ug negative. So okay ra gid ang iyang motor guys. Function ra siya. Kung atong i-direct guys ang iyang fuel pump buhi ra gid siya. Pero ngano kang dili siya mo-function. So karon guys ato na siyang tan-awon diri ang iyang sakitanan. Base nag-lose contact ni siya. So nasakpan na nato ang problema guys. Naara diri guys sa iyang sakitanan. Sunog dai mao dai nga nag-lose contact. Dili kalapos ang iyang voltage padong diri sa fuel pump. So karon guys ato ning ilisan og bago nga fuel pump. Hours later. So mao na ni guys, naabot na ang atong fuel pump assembly. So ato pagitaw ning gi-order no, kay wala gyud tay available diri sa mga auto parts diri sa Cebu. So ga-order pa ta no from Manila. So huwat ra kitag pila ka adlaw para maabot siya. Karon guys, di na ta maglangay, ato na ni siyang i-install para atong makitaan kung maandar na ba ni siya guys ang sakinan. So ato na ni siyang tabunan kaya ato nang nauli. Sige guys, ato nang start. So niandar na jud taon guys. So naluwas gyud ang 200,000 kape ni Sir. So wala gid sila nakagasto nga na kantidad no. So ang ato ra gyang giilisan guys no is ang iyang fuel pump assembly, which is mao gyud ang problema. So dili day ang giingon nila nga throttle body
or harness or ang iyang ECU. Tungod kay ato gining step by step guys ang process para accurate gud ang atong diagnosis, para dili gyud makagasto ang customer guys. So mao na nga nasulbad ni gyud ang problema. Karon ato ning test drive para matestingan guys kung okay na ba gyud siya. So far okay na gyud siya guys. Kusga na. So pag humana mo test drive guys, niuli na mi. Kay na okay na gyud ang unit no. So if na may mga problema guys sa sakyanan, tawag lang sa among contact number.